Okay, maayong gabi sa ato ang mga nagkalain-lain nga mga ka Facebook dinhi sa atong channel. Atong panghinaot nga kamunaa sa maayo nga panglawas bisan sa mga nagkalain-lain nga balita nga atong nakuha, nakutlo diha sa nagkalain-lain nga social media outlet, no? Mura og kanunay lang gyud nga nagsigig balita mahitungod sa mga nahitabo karon sa ato ang nasod. Pero dinhi ta karon sa to ang panagkuyog atong tun-an ang Biblia kay kining ato karong palibot sa sumala sa ato ang pag-obserbar nga wala pay kalinaw, way kalinaw nga nasa na way kalinaw na namaasa na tagpinuyo sa kalibutan, wa gyud na undang ang balita, no? Mga balita nga mga kagubot muna nga mamatay na lang ta nga di ta kabaton og kalinaw diri sa kalibutan. Ang kalinaw nga tinuod nga gipangandoy sa kalag sa tao wala diri sa kalibutan kung dili tuwa ra gyud dito sa gingharian sa Ginoo. Kay ang gingharian sa Ginoo mao'y perfect government, perfect nga gobyerno, no? Diri lahi ni nga gobyerno sa kalibutan karon gisakyan ni gikabayaan ni Siyawa. Mao nga di gyud putol ang kagubot, dili maputol ang kasamok ug uban pa nga klase nga mga panghitabo kay mosugot sa dili ang gitawag nato ang mga tao, no? Mga tao puro personal lang interes ang giapas. Ang ila lang kaugalingon nga interes mo ay ilang ilang pasulabi sa ilahang pagbati. Dili sila kabalo mo sakripisyo alang sa kaayuhan sa uban. Dili ang ilang gusto nga sila'y masunod, permanente nga abante, permanente nga pabor, mga higala. So, balikon ako, that is the result of sin. That is the character of expose about sin, mga kaigsuunan o mga kahigalaan diri sa atong YouTube account. Facebook, Facebook nato nga account, mga kahigalaan. No. So makita nimo nga ang tao expose sa gitawag og pagpakasala. Muna nga di gid ta dili ta makasigurado nga ang imuhang ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan dunay kalinaw. Kay kung gusto kag kalinaw na ayaw ang gusto kasamok. Muna nga para makabaton tag kalinaw ang atong tingwaon mao ang pagpaminaw ug pagdawat sa pulong sa Dios. Now ato karong pagabasahon, mga higala dinhi sa Facebook, atong isgutan karon ang gisulti ni Kristo. No, gisulti ni Kristo sa iyahang mga apostoles. No? Ato ning basahon ang gitawag og John, no? John chapter 16. Ato ning basahon, mga higala. John chapter 16. Okay, so nining taknaa, mga
kahigalaan atong basahon ang John chapter 16. Sugod ta sa basa sa 16. Ingon din nga sa dili madugay ingon si Kristo. Dili na ako ninyo makita apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. 17 pipila sa iyang mga tinun-an ang nangutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato nga dili na madugay, dili na kita makakita kaniya. Apan tapos sa mubong panahon makita na usab nato siya. So ato ning isgutan karon kay para mahibaluta sa gitawag nato og prediction ni Jesus Christ. Iyang gi-predict ang mahitabo sa dili madugay. John 17 verse 17. Ingon si Jesus Christ nga ingon siya nga verse 18, unsa bay kahulugan niining mga iyang giingon sa dili madugay, nangutana sila kaniya dili nato masabtan ang iyang mga gisulti. Si Jesus mitubag sa 19, nahibalo nga hinabuot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila, miingon ako sa dili madugay, dili na ako ninyo makita apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako kaninyo. O sa 20, mingon sultihan ko kamo, maghila kamo o magminatay apan malipay ang kalibutan, maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kagool. Okay, maayong gabi dia sa okay, brother Brother Cuerdo from Camiguin Island, si Brother Cuerdo matupan niya, good evening pastor. Okay, good evening po. Igsuon. Na ay kuan tingali murag na ay mga diferensya diya sa internet ninyo diya sa Camiguin Island. Ay naot unta nga dili na ni kuan, di na ni madaot para tuloy-tuloy, no. So ang atong isgutan karon mga ka Facebook na diri sa kalibutan dili ta makakaplag og gipangita nato nga kalinaw. Dili ta makakaplag diri og kalinaw kay mosugot sa dili bisan og kinsa pay mulingko diha sa kuan sa taas nga posisyon. Diri sa atong nasod lang nga i-practical nato ni. Kung imong nahinumduman wala pay nahitabo sa Pilipinas nga dunay kalinaw diha sa taas. Tanan nga nag-edad og 60 gikan sa naghangtod karon ang politikanhon nga dagan sa atong nasod, permanente dili mahurot ang isyu, dili mahurot ang kasamok. Sa una panahon ni Duterte, dunay nakauyon, doon na po'y naglagot mo nang dili gyud mawala ang kagubot. Panahon ni Cory, panahon ni Marcos, panahon ni Irap, panahon ni Arroyo, panahon pa sa nagkalain-laing mga presidente sa Pilipinas, permanenteng madunggan ato ang kagubot, mga isyu o uban pa nga klase nga mga balita. O nga makita nato na nga bisan unsaon nato og tinguha og kalinaw, dili gyud nato makaplagan diri sa kalibutan ang kalinaw. So, asa man gid nato makaplagan ang kalinaw? Mga ka-Facebook ato rong isgutan nga ang kalinaw nga gipangita sa Ginoo, ang kalinaw nga gipangita sa tao, dili ni makaplagan diri sa kalibutan. O bisan ganig moadto ka sa laing nasod, naagi hapoy kasamok, pero mas lesser di sila dito dapit sa Amerika. Murag naagi hapoy kasamok dito silang nasod, pero mas lesser compare sa Pilipinas. Labi na karon sa social media, grabe kaayo ang gitawag nato og mga panghitabo gyud mga
ka Facebook. O naay ko Andre, si Andy Colo Hiramis. O kumusta mo diya? May gabi diya. May gabi maayong magandang gabi po sa lahat ng ating mga relative po sa ibang bansa. O mayroon po tayong kababayan doon sa Netherlands, no? Sa lahat ng panid sa mundo, maraming tinatawag natin dito mga kaparyente, mga kaigsunan. Salamat sa mga kaparyentihan na to, no? Okay, so ato lang gisgutan karon unsa ang kalinaw? Peace. Yung tag-peace mga isuon kalinaw na, no? Now, ang Bible nagasulti diri sa John. Ako aning i-shortcut ng atong preaching karon kay musugot tag sa dili ang kalinaw nga gipangandoy sa tao diha ra gyud ni sa panahon nga ikaw makabaton og lig-on nga pagtuo sa Dios. Na tanaw na to ha. Ang mga example ni ini mao silang Pablo, si Pablo gipreso sa imo nang basahon sa Acts 16. Acts 16:16 paingon sa 31, makita nimo na nga si Pablo diha gipreso. Pero ngano lagi nga bisan gipreso si Pablo, nakabaton gyapon siya kalinaw. Ang point ko dinhi mga kaigsuonan, ang tao makabaton lang siya kalinaw kung una sa tanan naa niya ang espiritu sa Ginoo. Akong basahon ng 16 ha, akong basahon ng 16. Okay. John 16 verse number magsugod sa verse number verse number 4. Ingon pa ni Kristo, wala ko kamo sultii ni ining mga butanga sa sinugdanan kay ako uban pakman kaninyo. 5. O karon nga moadto na ako sa nagpadala kanako, kasi may nagpadala niya si Jesus, si Elohim, si Adonai ang amahan. Ingon siya, o karon nga moadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinuoy unsa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. 6. Apan karon nagisulti ko na kaninyo, nasubo kamo. Nasubo na kining gitawag nato mga kaigsuon kasubaanan. Siyempre, si Jesus Christ ani higayona mubiya na siyang mga apostol. Moadto na sa gitawag nato lain nga lugar. Di na niya makita. Mato pa niya, apan karon nga gisulti ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga ang mas makaayo kaninyo, nga biyaan ko kamo kay kun dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mubiya ako, ipadala ko sila kaninyo. Unya, inig-abot niya, iyang pailho ng mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang mga sala o sa pagkamatarong o sa pagsilot. Pailhon sila sa ilang mga sala. Ingon diya, pailhon sila sa ilang mga sala. Mga kahigalaan, ining takda sa kagabion. Ang akong pagkadalon nga minsay, the power of the Holy Spirit. What is the function of the Spirit in our era? Musugotag sa dili, ang Holy Spirit sa ato karong kapanahonan, usas siya kadominante. Sa panahon sa karaang tugon, ang dominante sa karaang tugon, mao ang God the Father. Ug tungod kay dominante siya, siya ang naghimo sa kalibutan. Siya ang himo sa kalibutan, siya ang nagdomina, nagdisenyo niini. Sa panahon nga si Kristo miari, siya na pod ang gitawag natog dominante sa iyahang leadership kauban sa 12 niya ka mga apostolis nga iyang gipili.
ug sa diha nga gipatay si Kristo, miuli si Kristo sa langit, o nga misugod ang panahon sa gitawag og the era of Holy Spirit. O kita karon nakiter kita sa Holy Spirit, panahon sa Espiritu Santo. Nga ang dominante karon sa atong panahon mao ang Holy Spirit. Timan ana tog pag-ayo nga human si Kristo namatay o gilubong o nabanhaw, didto nagsugod og himiuli sa langit, didto nagsugod ang leadership of the Holy Spirit, mga ka-Facebook. So, ang Holy Spirit, gisaad ni Kristo sa tanan nga mutuo niya, nga iyahang ipadala diri sa kalibutan. Gitawag tani og helper. Helper ni siya. Ang pasabot, magtatabang sa mga Kristohanon, diha sa ato ang pagsilbi sa Dios, diha sa atong pag-alagad sa Dios, diha sa to ang pagpadayon sa papakig-uban sa Ginoo. Ang Holy Spirit, siya ang nagdominar sa atong kinabuhi. Bubitaw na nga ang Holy Spirit, pag ang tao walay Holy Spirit, dili siya makabaton og kalinaw. Because ang Holy Spirit, siya ang nanag-iya sa kalinaw. Ingon siya mga ka-Facebook sa verse number 8 sa John sa John 16:8. Unya inigabot niya kining niya Holy Spirit ni. Iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang mga sala o sa pagkamatarong o sa silot. Atong mahinumduman nga ang Holy Spirit siya ang dako kayo og function sa kinabuhi sa mga tao nandiri sa panahon sa church o sa panahon sa era of Holy Spirit. Siya ang dominante kaayo sa kinabuhi sa mga magtotoo. Ug diha sa iyahang pagdominar sa mga Kristohanon o magtotoo, doon na siya buhaton. Doon na ihatag niya nga kalipay o kalinaw mga higala. Ato basahon ang Galatian 5:22. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog kayo, pagkamatinudanon. So, makita na to ang Holy Spirit nga mipuyo sa kinabuhi sa mituo og midawat ni Kristo nga iyang manluluwas. Dunay kinaiya o character sa Holy Spirit nga iyang ihatag sa mga tao nga midawat ni Kristo. Unang ingon sa Galatians 5:22, apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Ingon tao gugma sa pag-alagad. Gugma sa pag-alagad ngadto sa buhi nga Dios. Ang pag-alagad sa Dios nga buhi mao kini ang priority nga kinaiya sa Holy Spirit nga iyahang ihatag, i-share dito sa kinabuhi sa mga magtotoo. Kinsa maning mga taong gikonsaran si Espiritu sa Ginoo, ang mga sa Old Testament si Samson, pero ang nakalahi sa karaang tugon ang Holy Spirit mo kawas, mo puyo, mo balik, mo sulod. Pero sa panahon sa church era o church age mga higala, ang Holy Spirit nahimo na siyang silyo sa tanan nga nagadawat ni Kristo o dunay kinaiya sa Espiritu sa Ginoo nga iyang ihatag diri sa mga tao nga nagsunod sa iyang mga pulong. Ato pa diha, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon. So mao kini ang major nga kinaiya sa Holy Spirit nga mo dominar sa kinabuhi sa tao nga nagadawat ni Kristo Jesus nga iyang Ginoo manluluwas. Dinhi magud sa atong panahon karon mga ka-Facebook, dili sayon ang giatubang sa usa ka magtotoo niini nga kalibutan. It is the world, this is the world of deceiving. Pagpangilad maoy pinaka worst mo na ang nature sa yawa. Ilaron gyud sa yawa ang mga tao. Ilaron gyud sa yawa ang mga tao unya unsa may paagi para ang tao dili mailad. Mao na nga ang Ginoo naghatag sa Espiritu
ngadto sa nagdawat ni Kristo matupa sa Epeso 1:13. Mo ni ang atong mabasa diri. Ingon diha mausab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe nga naghatag kaninyo kalawasan mitumo kang Kristo busa gipatikan kamo niya sa Espiritu Santo timaan nga kamo Espiritu nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Makita na to nga ang mga ilhanan o sign o ebidensya sa mga tao sa Dios niining panahon na mao ang Holy Spirit nga naa nagpuyo sa kising-kasing kinabuhi sa usa ka tawo. O kung gipuy-an na ang imong kinabuhi sa Espiritu sa Ginoo, mao na ning makinaiyan nimo ang gitawag nato og kalipay, kalinaw. Bisan gubot ang kalibutan, grabe ang isyo, social media ambot, dili na kung magsige kag tan-aw magubot puti mong una-una. Pero bisan taliwala sa kagubot sa kalibutan kung ikaw luwas na kay Espiritu sa Ginoong puyo si mong kinabuhi, do na kay peace of mind. Kay nga naman, bisag unsa pa kakasamok sa kalibutan, ingnon ta mo, kining tanan may katapusan. Ang tinuod nga kalinaw nga gipangandoy nimo ug nako kanang naa kay Holy Spirit si mong kinabuhi. Kanang do na kay kasiguruhan nga kung moabot nimo ang kamatayon nahibalo kag asa ka dalon, asa ka ibutang ni Kristo. And that is the real peace nga ikahatag sa Holy Spirit sa matag usak ka tawo nga mituog misalig ni Kristo. Muna nga inon ta ka kinahanglan masayod ka. O kung wa pa ka masayod dapat tinguhaon nimong masayod ka nga human sa kamatayon kahibalo ka kung asa ka ibutang ni Kristo. Balikon ako sa makadaghan, ang kagubot sa kalibutan, dili ni siya maundang. Kay sukad sa una og hangtod karon. Dugay na kay ko sulod na sa 40 kapin ka tuig nagpuyo ko sa kalibutan. Wa ko'y na matikdan nga ang politikanhon sa Pilipinas nakabatog kalinaw. Puro kasamok mga kaigalaan. Muna nga kung ang imong paglaom, imong i-concentrate diri sa kalibutan, diri sa atong nasod, ma-discourage ka. Kay puro kasamok ang atong mabati, di mahutdag isyo. O puro kasamok, muna ni ang dagan sa Pilipinas, mga higala, nagka-worse karon sa atong kapanahonan. Kay niya naman ta sa gitawag high technology, high-tech na sad mga kaigalaan ang buhat sa pagpanglimbong ug buhat sa pagpangilad. Mao nga kinahanglan ang usa ka tawo kundi siya gustong mailad, kinahanglan nga iyang ipapilit ang iyang utok. Kinahanglan makakat-on siya sa pagkupot sa mga prinsipyo nga naa sa Biblia ug kini na prinsipyo mao kini ang muhatag og kalinaw sa usa ka tawo. Siguro ta nasakitan ta sa nahitabo diri karon sa Pilipinas. O nagkalain-lain nga lugar na ako nakita, dunay daghan kaayong mga protesta, rally, peace rally. Pero tan-aw na to, why epekto na ang tanan mga higala. Kay sakita nako ang yawa rong panahon na nasubraan kahakog sa gahom. Pero balikon ako sa makadagan, kung nag-focus ka sa kalibutan, hopeless ka. Pero i-focus nimo ang imong kinabuhi sa Ginoo, makabatod kag paglaom, makabatod kag kalinaw. Kay kini nga kalibutan, human nga nahagbong si Satanas sa pagpakasala o apil ang tao. Ang tao na mugid mao nay mag-umol siyang kaugalingon nga kasamok. Mag-umol siyang kaugalingon nga gahong sa pagpakasala ug uban pa nga kadautan nga buhat mga higala. Pero usaon raman na nga makalingkawas kita. Ang ako lang dining point ba nga dili nato i-focus ang atong mga mata diri sa kalibutan. I-reserve ang imong kalag sa eternity nga diha sa Ginoo. Mga matay tang tanan sa kalibutan. Sapian ka man og bisa pag-unsay rangko nimo sa kalibutan, mga matay tang tanan. Ang importante nga sa dili pa moabot ang maong
panghitabo sa kinabuhi nga dili nato ikasalikway, dili nato kalikayan. Kita karon nahibalo kung asa ta ibutang sa Ginoo. Kung gusto kang masayod mahitungod sa imong kalag, dawata si Jesucristo, sa ligi siya og tuohi. Ang iyahang kamatayon mooy kagawasan o kaluwasan sa imong kalag. Mayong gabi, ang Diyos mga panalangin kanatong tanan og tugad bidag